Sir, busog ka, sir? Busog. Shout out ko sa kuya. Apa mag-urot mo, sir? Sugda na, oy. Paningot pala ka, sir. Hey guys! What's up, man? Yeah, boy! Ho! Karon guys, gi-invite ko sa akong classmate nga nagngan og Luigi sa Libay para sa unlimited barbecue dinner adto sa BV Square. First siya diri sa Bohol, ha. So kung makabantay mo guys, ang isuot karon is pangbalay and mulakaw ta. So dapat magilis ko para ma-look presentable ko. Yeah, so that's it. Magilista. In 3, 2, 1, go! Huh! Tara guys, nagilista ko. Karon, mato ta sa BV Square. Kung sino sa BV Square, ang unlimited barbecue. Kauna food, yeah! Hey guys, what's up? So karon, akong gibili ng motor sa Dunkin. Kay traffic kayo. Oh, wow. Traffic kayo, see that? Karon doon na sa BB Square. Woo! Yes. Guys, doon na ta guys. Woo! Guys, narata. Nabuta ta sa BB Square. Karon musulod na ta. Order na diri sa mga kauban. So, to give you an insight guys, kaning UNLI BBQ, ipanagihan ni siya sa akong classmate, which is kaedad na ako 17 years old. Kani siya, nakaunaw na sila niya concept kay naman may entrepreneurship ka subject. So, kung sir po na mo rin tabang punubuan, tabang nila para magtukod ani. Yan, musod na tayo. BB Square. Kami yan, nag-BBQ. Asa ba yun? Ay, dara na eh. Abot na ta guys. Oh, hi nyo. Hello my friend. Hi sir. Hi Luigi. Muna yung tagiya sa kuhan guys. Hi Van. Vlog ya po. Kaya ba kayo, idol ah. Kaya na sige na pari-vlog sabay. Sige na vlog. Sige awa kaya. Oh. Ano siya? UNLI BBQ. Wala yung Luigi tag. Usa na nga kuhan Luigi? UA1 to. Sama na. UA1. UA1 sa unli na sa chicken. Oh. Ang UA2 kay unli sa pork na barbecue. Ang UA3 is sa chicken and pork. So kung UA1 ka sa chicken, chicken lang. Kung sa UA2 ka pork, kapag ka tanan. If UA3 ka sa tanan, sa pork and chicken. So ano siya, ang UA1, 2, 3, including na lang unli rice and rice steak. If ginamag unli nga soft drinks, that's one additional 40 pesos. Wala sir boy. UNLI kanina UA2. UA2. UA3 lang, kinataga, nakalupan no. O sige. So 219. Oh yes, sorry. Baka na lang Luigi. Naman kay Corta. Ha? Oo, portal lagi. Hindi, i-expect ko ako. Libre ni Luigi. Libre ni. Subscriber mo. Si Luigi ka na lang, 219 Luigi. Only rice and iced tea. Okay. Kauban nila ako mga Fafa boys. Woohoo! What's up, vlog? Hello! Fafa boys. Hi, Ray! Guwapo like a Ray! Yeah. Uy, Swell! Hi, Swell! Hello! Hi, Swell! Ay, bitaw ka na. Hi, Ronmar! Hi, Lich! Hey, good night! Yeah!
Hi, Lance. Saban. Yo, what's up? Kaila ko, si Runmaro. Wala na. Sensor to, sensor. Hi, Jake. Sir. Sagaan niya na to. Hi, Prince. Sir, busog ka, sir? Shout out sa kuya. Apa mag-urot mo, sir? Sukta na, oy. Paningot pala ka, sir. Hi, Carl. San ko po, oy. Guys, nabot ang wali. 219. Yeah. Few inches later. Hey, guys. Nabot ang order. Only pork? Karon guys, mukha na ta. Kalamansi. Asa mag? No guys. Oh yeah. Kau na ta. Lami kayo guys, lami. Si ganli day. Kuha ka sa kanya yun. Kuha no? Ang chicken guys, lami kayo. From panit to unod. Lami siya. Bukog day. Bukog guys, error na ng bukog. Wow. Lami siya, lami. Tapi juga iced tea ha. Wiji, bottomless iced tea eh. Bottomless iced tea bagano. Gusto mong saucer guys. Dahil suka. Nasi toyo. Then, muna yung kuhan guys. Mura na siya o kuhan. Pinastyle sa UNLI wings. UNLI wings na mo. Gusto mo dugang brace na sa mga hands. Then, dulon kaila. Tagaan kaila nga eh. Ano sa dito? Sisig. Dalawa na to ha. Lami kayo guys. Juicy. Suga na oy. Busog no? Lami no? Lami kayo. Oy, mahurot din ako ba? Lami, lami. Delicioso! So guys, naurot na akong first set ha. First set. Karon muduga na po para second set. Walang pork. Walang lima. Pero sa te. Sa. Ang technique ni guys. Mukhaon ka UNLI BBQ. Dapat usara ka rice mo paiguan. Siguro ni mukhaon ang barbecue. Usugar ako eh. Few inches later. Salamat eh. Guys, napot ang second set. Ito na na. Dili na mga sili gyud, lagi sili. Sila na pa paminta. Kami siya guys, kaya init pa, init. Hoy! Ano man, hindi natin oh! Naminta pa yun. Pork fats. Gusto gila mo, nagigulog. Lami. Ikaw sa kon. So ayun o, umabot ang third set. Third set. Ikaw na kare ba sobrang kasi. Fourth stick. Yan, ito bro. Lagi hindi ko na. Kalima nga stick. This the lid siya. This the lid. Nako, presyo. Ikaw nom nga stick. Half the rice. Yung half doon yun. Ulit na ito ang second set. Pero more din na po sa third set. Apat ka ulo. Few inches later.
Inundang na ganito, barbecue, bitaba ako, kapalabi, bitawag yung stream, eh, nakatambok mo na barbecue, dahil maka-high blood. Kato high blood, barbecue. Pagtarong nga, barbecue ha? Hindi, apti lang. Tinawag, di ba maka-high blood? Barbecue mo na, kami din. Hindi, karoon na po ko rin, barbecue balik. Punta ta sa ICM, ba tagban paper. Gusto ka vlog ko, ay kapila rin, Few inches later. Muna yung ikaduhang rice. Few inches later. Guys, muna yung third set. Kota isa bebe. Yeah! Kota isa bebe. Yeah! Kota isa bebe. Yeah! Kota isa bebe. Yeah! Dapat din ako isa Third mag-vlog set. eh. Dire sa level guys. Huwag mo i-share yung barbecue steaks sa uban. Dahil penalty. Dahil penalty bro, dahil penalty ba eh? Dahil charge. 30 per stick. Mahal siya eh. Pero dapat hook doon din ako. Muna yung go karoon na gabi na. Oh hell no! Half sa daw round isa. Vlogger ni siya. Out of 6 sticks, first stick na siya. Bangon na, mudong na. Ako na? Second stick. Agsos. Kailan ba? Basta yung technique yan guys. Imukaon ka. Gamay yun, imukaon na guys. Nagano mo barbecue. Muna yung dumi nyo. Ikaw-apat nga stick. Yan guys, bottomless iced tea rin niya. Pwede mo dugaw guys tea. Sa kusa baka pitcher. Dua ka pitcher, dua ka pitcher. O sa galon. Bottomless iced tea. Okay, usok duro. Okay. Pero makaya. Hindi ka kung nagkaon sa third set. Karon magpaabot na sa fourth set. Ang waiting time ano para sa next set is like mga 1 minute. Muna yung 2 minute yun. Ano guys, nagpaabot mo ko sa fourth set. Few inches later. So guys, muna kaupat nga set. Dua ka pork fats. Hata gamay, bayara mo view ko ano eh. Bahala, 5 ka bukaw dapat doon. First stick, fourth set. Tindog. Third stick. Sige yun daw, para ako ba, proud mama. Jake, kapag ako, Lego Jake. Kay? Yun man si babe nga. Mas mulab siya lang ako. Hindi mo lagi makita. Salamat ba eh. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Pila yung mission? Commission Jake. Nakapang lagi. Kapat or limang? Pila na. Kapat na eh. Isa na lang, kaya na, mo bang? Kaya pa lagi. Ano, wak mo ko ni Mulit. Laso na kay. Bisik na. Okay naman, good. Kaya mo. Lima ba? Lima ba? Go, Ray! Go! Para niya rin. Tugang ba ko nila? Isa ka drumstick ba? Isa ka drumstick rin. Tugang ba ko nila? Ay, sasabasa. I-search nyo, 2 girls, 1 cup. Tugang ba ko nila? Dugang! Kaya na, ni mo ba? Ay, imnig. Ay, stay tubig, imna. Dahil lagi. Tugang ko nila. Kalima kasi. Kuhan, 2 ka pork. Kung 3 ka. Unod. Pila mo niya? Few inches later. Ano guys? Muna yung kalima nga set guys. 2 ka pork fats. 3 ka unod. Last ni guys. This is it. First steak sa last set. Kalima nga set na niya. Forward na pa na mo rin. Diba? Time lapse. Oh, guys, nari po gi-offer ni ang Leol. Ano yung gitawag og sinuglaw. Sinuglaw. Sinugba ni siya nga gisugba. Masa ba? Masa na sinugba? Masa na sinuglaw? Sinugbang baboy na sinugbang baboy na ay kinilaw na isda. Sinugbang baboy nga naikilaw nga isda. Lami siya, mababaw mo tilaw.
Ikatulo nga steak. Ikalima nga steak. And finally, last nga steak. Ang may libawan yung last na siya. Atong bukon ang sili. Sili. Buwak na. Ito ibahog ang halang nga sauce sa barbecue. Nurot na guys. In just 4 minutes, nurot na ako ang kalima ng set. Lima ka barbecue. O hanga sauce with iced tea. Ito na ito, pila ka steaks ha? Usog. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 22, 23, 24, 25 ka steak. O norot. Karon gabi una in just 30 minutes. What an achievement. Yeah. Karon guys, muna sa ta. Few inches later. So mo ko siya guys. Nakaurot ko duha ka rice o 5 ka set na barbecue. So guys, muli na ta. We'll say bye-bye sa mga tagiya. Bye Nel. Bye. Salamat nila. Busog jud ko Nel. Welcome. Bye nyo. Una ko nyo. Lami kay Pam. Salamat nyo. Nabusog ko sa barbecue. Lami jud kayo barbecue. Salamat eh. Ote? Oh, saan eh? Guided ito ako. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumali. Guided ito. Salamat ah. Luigi, salamat ah. Busog jud ko bay, busog. Ikaw po Ivan, salamat. Uli na ta. Ito i-rate ang service from 1 to 10 na nasa mga 9 kaya kasugod naman sila. Then ang food from 1 to 10 11 na food. Overall lami kayo la. So check out guys. Doon mo diri sa Unlimited BBQ, diri sa BV Square, doon sa shoppers. Unya, ang kuan diri ang trademark diri is kani. Ano siya guys? BV Square. So, ang experience sa UNLI BBQ, nindot siya kay ito kalaliman kag first sa Bohol eh, Unlimited BBQ. Wow. First sa Bohol. No, tinodo. Tinood kayo. So karon guys, ako na yung putlo yung vlog ah. So dire na siya tama ng vlog. Don't forget to like and subscribe below. Istoryahe. Peace yo. Hey! Gago. Just to correct you, dili to siya libre, dito siya libre. Bayad ko around 219 pesos para to. Ang worth it ang price sa akong gikaon. So, peace.